Kumusta mga bright? Welcome sa atuang channel, Uncle Kusgan. For this video, ang atuang i-review karon ang Jordan Westbrook 0.3 Why Not sneakers. So akatong tan-awon kung unsa ang quality, kung unsa kanindot ang maong sneakers shoes. So primero atong tan-awon ang box. Muna yung box, guys. Muna yung logo ni Westbrook. So, made by Jordan, Air Jordan. Kuan ni siya. Sister company gyapon sa Nike, no? So, pahibalo sa tanan, before na to i-continue, kini nga sapatos, ang quality ani kay OEM, top grade, UE pair, top grade quality. So, dili ni siya orig. Dili na ko wala ko gi-advise nga mo palit mo ani kung na may kwarta ikapalit og orig, mas maayo nga mo palit mo og orig. Pero kung namatama lang inyong kwarta, goods nang gyapon ni siya. Okay, so magpadayon ta. So mao ni ang dagway sa Jordan Westbrook. So nindot kayo, no? So pakita na to niya, guys, kung unsa kanindot og unsay nakalahi ani sa uban nga shoes. So ito sa ipadaplin ang iyang karton. So tanaw nimo siya, guys, simple lang yung sneakers. So ang gidanggid siya ug imo matanaw matutukan ni siya, mura ra siya og sa Vans. Lahi lang iyang kuan diri sa iyang midsole. So imbis nga diri taman, lapas ng iyang kuan kiniyang outer sole niya, mag-cover diri. So mas lig-on siya, guys, mas dili siya dali og mapilo-pilo manggaling ni, dili siya muliki dayon diri gumikan kay anang lapas ang iyang outer sole. So atong tanaw niya kilid. So diri mag-una ta diri. Okay, so mo ni iyang tela. Ayang tela, guys, na ay pagka cotton din, combination with shiny nga nylon, more na pagka nylon siya, guys. Kana ganing tela, guys, sa kanang mga bag mo ginana siya. Okay, wala na ko nagibutang og lights karon kay naman ko ni siya mga kuan pinasahi ni nga sapatos. So kung imo ni lights mo, lahi ang naong ani, lahi ang iyang kulon. So mo na iyang tela, guys. So ang iyang tahi nindot kay pagkatahi, goods kaayo. So ang iyang design mo na siya mga web, no? So dirita tanawa, guys, lami kay iyang pagka-cover diri sa iyang outer sole. Lig-on kayo siya, matan-aw ni mo daan nga lig-on jud siya, guys, lig-on jud siya. So dirita siyang tang, may logo ni Westbrook. Simple lang pero nindot. Ang ako pong giganahanan ni kini iyang lace. Kay lingin ang iyang lace, guys, nindot siya. So unique style kasagaran man gud. For example sa Vans, dili dili lingin ang iyang kuno. Pero kini lingin siya. So, unique ang iyang style tanawon. Simple but unique. So diri na iyang tapiti diri, siyang sizes. Diri ni tan-awon sa likod, pum, baga gyapon siya pum. Diri ta sa sulod. So na siya murag mga sulat diha. I don't know kung unsay ko na kang Westbrook, si meaning ana. But naikuan diri ni Westbrook nga na mga letters diha. Diri baga siya pum. Diri pod sa iyang kuan dapit sa iyang ankle, baga siya. So diri sa likod na ay logo sa Air Jordan, kay made by Air Jordan man siya. Diri tas pikas kilid. So yung stitches niya diri, klaro kayo, nindot kayo, hipos kayo, guys, hipos kayo. Tila niya nindot kayo pagkakuan sa tila. So diri mao lang gihapon na curve diri. Ano siya na batik-batik. So na siya special effects, guys. Tanaw na to diri ang iyang outer sole. So may logo, simple lang.
Simple lang yung spike. Pero spiky kan siya guys. Tapos na ay logo sa Air Jordan. Okay. Tanaw na to ang isa. So yung isa, dari Air Jordan. Lahi siya. Air Jordan yung logo diri sa pikas. Kaya gihapon. Okay, na marka diri nga. Why not? Mamanda na ang mga sapatos ni Westbrook. Why not ang iyahang kuan? Mga title. Nindot gihapon. Di ka magmahaya ni guys. Pangpurma astig kaayo. Okay. Diri hipos kaayo guys. So ang kuha lang ani kay dapat atimanon jud nimo ni guys, hinluan jud gani suto nimo ni hinluan jud gani nimo diri. Perminti jud nimo ni atimanon og hinlo para di ni magyilo-yilo kay puti mas nindot ni siya, attract tan-awon, net kay katan-awon kay puti siya. At the same time unique ang iya mga design. No? So nindot kay siya tan-awon guys. Dili siya ingon nga basta-basta. So tanaw na to siya guys, palungon na itong suga, patakita na ko sa inyo kung unsa iyang naong, kung nakakuan siya, naka night mode, then ma-replican siya o kining lights, unsa naong niya, okay? Okay, so ato na ginight mode no, so mauna ni ang naong sa Jordan Westbrook kung in-night mode nimo. Nalahi ang iyang design. So, ang yung refractorize niya guys, mag-change yung color, no? Depende kung asa mapabor. Pwede siya mahimog murag na ipagka-yellow, na ipagka-blue. Depende sa kung sa lights. Tapos, gamitan siya yung combination. Ang kini siyang ihang lace dere, tanawon nimo siya, mura na po siya og mulubad siya. Mahimo siya mura green, no? Basta yan dere, asa diri di ba puti man to, dili na siya yung puti tanawon, gumikan sa reflect sa iyahang tela. Tawon sa kanindot guys. Ini kagabi suto nimo ni ganang mga outing ni mga sayaw-sayaw, mga disco diha, perti ka bagsik. Perti ka bagsik, di matabas-tabas. Di matabas-tabas guys. Yun ana kanindot ang Jordan Westbrook Why Not 0.3 sneakers, no? Nindot kayo guys. Di mabasta-basta. Okay, so ato ibalik ang pasiga. So mo to guys, mo to ang naong sa atong sneaker kung walay suga, kulay night mode siya, tapos flashlight, may go siya flashlight, no, or mga neon light nga nato ang iyang naong. Nga na kanindot ang Jordan ni Westbrook. So kato lang for this video. So kung giganahan mo sa atong content, paki-like and subscribe sa atong channel, Uncle Kusgan. Kato lang guys, daghang salamat sa inyong pagtanaw.